For today's video, paita jud ani matulog tag gutom oy kay mobangon man gyud ato ang di kalag no. Hahay. Mao pag-anhin ako sa kusina, nangita dayon kong makaon. Nang timing nakakita kong manggangwan ni. Ako na lang pong gipanitan o gihiwa para akong makaon. Lami man jud eh. Lami pud ni manggangwan ni. Hubot gud dayon. Og napingis man ko sa manggangwan ni adto ko sa likod. Nakakita man kog saging. Sos, unsaon naman yung saging karon? Tripan na pud nato ni. Ato na pud siyang nungagon. Kalami ba yung saging nungagon doy. Og prepare na po na ko diri gitak-ang pagtak-ang nagprepare na po ko diri og para sa sausawan sa to ang saging. Mao ni ako ang favorite na sausawan kana ganing bagoong nalutuon pa jud og balik. The best gid na siya. Og hugasan po nato diri ang kaldero. Ay karahay di ay. Og gisilip na to ang saging kung naluto na ba. Oy, silo pa man. Oy, murag dire luto-luto na ni siya. Og gi-prepare na gisulod na natog luto ang sausawan. Mao na ni ang the best na sausawan jud. Dami kay ni sa mangga, sa saging og sa mga panausaw pang appetizer. The best gid kay ni siya. Og dara ang ato ang the best na pagkaon. Og pukaon sa din ako balik ang ako ang lawas kay murag gigutom na jud to siya. Balik sa ko. Hay sa wakas, murag damgo ra man siguro to tanan ang ako ang gipangbuhat oy. Kapoy man jud akong lawas pod. Hay, ubangon ako be. Magluto na ko. Kay murag gigutom na jud ko ani diri aba. Og diri na lang. Bye.